Minsan ang buhay, kailan din mag-anuwain kay ika nga lawas ug kalagman kita. Muning adlaw nga may pag-abot namo sa Falls View Camp, gisugatin mi silang staff, gihatod mi sa room nga among gipabook nila. Glass room ang tawag ani nga room, mo accommodate ni siya upat ka person. Nice pud siya kay naa siya on CR. So nganong glass room ang tawag nila, it's because ang ilang wall puro glass, makita yun nimo interbuntod, wala mang atubang ka sa falls. Pag sulod nimo, nada siya on sofa o ayan ang person lingkod dayon lambot kay lang kama puriyab-buyag lami magambak-ambak din pag muanhi mo makayon sumugwaw kung nangita mo a perfect place nga tahimik tapos bugnaw kay kaning Osmeña Little Baguio in Mindanao na po siya on terrace dayon minga gud siya nga dapit labi na kung kauban nimo imong kapikas sa kinabuhi. Kani nga lugar, dugay na kami nagpabook ni Mr. Dinhi pero wala mi kasulod kay sige silag kapulibok. At salamat sa Dios, kani nga adlaw pinagkaloob niya, pinaghintulot niya, nangyari din naman. So kani akong bana pag nalay San Miguel, okay na kay na siya. At syempre dahil hindi tayo madamot na asawa, mabuting asawa, pagbigyan natin dahil ang ilang lawas need po alcohol. So while nagmuni-muni ko, nakarealize ko ba ninduta po nindapitan no kung dool pa lang ni bisan adlaw-adlaw ta mo balik din dayon makarelieve gud siya murag malimot ta kamadali nga naday tay mga stress or problema sa kinabuhi kami niyoon no need na yun ang luxury nga gala no importante kahit simple dit lang okay na importante kasama mong mahal sa kinabuhi kay makaduwag po diya isa spark sa gugma char gihatod na di among pagkaon so nag-order lang mig sagbot kinilaw, then tuna kay og daghan po niya kameran duha mangaon, importante nga doon na rin masulod sa among tiyan. Ang kinabuhing kami niyoon, kinahanglan na yun ang pagkasinabot. No, salamat kay sa Ginoo nga gitugot niya ni nga dapit nga nakaanhim mi dinhi naka-overnight mi ni Habi kay tinuod biya gyud nga naay mga panahon nga bation butag kalaay, kakapoy, part na sa kinabuhing kami niyoon. So ilabi na namo, sometimes Saturday and Sunday, prayer meeting minadi ang busy namo for the Lord and naami mga religious gathering sa among devotion then si Habi po trabaho then nalipay lang ko nga kani nga adlaw gitukod sa Ginoo nga mahitabo dayon iba kasi ako pag naay mga lakaw nga pang Ginoo pag naay lakaw nga kalibutanon cancel yun na kay mas priority jud na ako ang Ginoo ganyan ko siya kamahal amen dayon pagagabi nga tulog na dayon me and before sleep syempre mag-ampot ta. On-off camera kami ni Mr. Ganyan kami. Nga mag-ampo jud mi sa di pa mi matulog pag mata sa kabuntagon. Kaya ang pag-ampo mo ipuhunan. Nga ato ipakita nga nahigugma ta sa Ginoo. Then ang kinabuhin kami niyoon pag ang Ginoo ato ipatunga lahat ng hamon sa buhay kaya masolusyonan. Kay si Kristo ang labing gamhanan nga din makatabang sa tanan. Dito lang muna. Salamat po.